Usab. Isa siya mong mama. Kita mo mama tawa. Sayaw, sayaw. Isayaw, tarong anong. Sayaw. Sayaw. Kasi siya mong mama. Tarong anong. Tarong ba? Sayaw mo mama. Di tarong anong. Stop! Sabi ko na stop! Di tarong anong. Sayaw siya sayaw. Para sikat mo sa kwan. Hashtag kwan. KMGS. Oh, di ba? Dahil nga nagagawa sa inyo. Kami receive. Wala, kaya huwag matamay ko. Isayaw. This is DJ Ramboy. Sikat! Kuya, 150. Oo, may sayaw daw. Kuya, 150. Di tarong anong, tarong ba? Sige, ka na. Sayaw, Vince. Sayaw. You're dancing to the music of DJ Ramboy. Idol. You're listening to The Beat, the music, with exclusive mix by DJ Redim. Sana all. Kasi mong mama. Sana all. Stop na na.